Kumpensa mga guys. Na ako'y bagdukan karon naglat ako aser mga pinangga no. Kirig ang bashers. Nganong daghan atong bashers? Nga naman, daghan namang good. Daghan namang good mga numero nako ng gawas. Suya arna sila. No? Naong pa lang anak nila, dagway pa lang daan, mura nagsuya. Ito bang ibutang sa taho? No? Mao na. Moingon mo guwe gawas-gawas. Sama din na akong gipanghatag diha. Bulan sa Agosto, moingon mo wa mo kadaog. Way gawas-gawas akong numero. Moingon mo wa mo kadaog. Tuo ko ana. Pero moingon mo way gawas-gawas akong numero, di ko matuo. Ako gyud naghatag. No? Mga kahigalaan. So, nako lista. Di ba? So karon mga pinangga kanang mga bashers manggod pasagdan na sila gid unta, no? Ako nang gikalingawan kay wa ko lingaw mga pinangga kay ulat-ulat pa pugwag nos ata makadaog usab. Bulahan man ang magpaubos. Kaya ang lami na sa ubos. Sa STL, sus. Mo na lagi. Inigawas akong numero, iniingon ako congrats. Mingon din na sila nga angkon na sad. Wa man na sila lantaw-lantaw ang ilang trabaho dira sa Facebook mangbash ra man na sila. No? Mangguwa bago na sila kanang mugawas atong numero dili. Manggawas na sila kung dili na manggawas atong numero. No? Di ba? So, pasagdan ta na sila hangtod nga lugsot na ing kalimutos ilang ilong. No? Mga pinangga. Mao nang nidaghan sila, kay daghan na manggod kaayo ang akong gihatag ng mga nanggawas. Ang basa sila, kasagaran anak, mga tagay po nagnumero. Mga pinangga. Samot na ng uban, mga UI ginagbalato. No? Sige daw be. Ang mga bashers ko nimba. Ako ban, mag-chat na ako, di na ako ma-replyan, karon bashers na. No? Nga na, di na. So, okay ra na. Mga pinangga, kay diri mong sa social media,
di man na sila mawagtang, no? Na magi masakiton mga kahigalaan nya kasagaran ra ba di ra ba mo gamit silang tinuod pangalan og naong, no? Mga binangga nga sila pud ana kasagaran di mo tan-aw live nga naman wa na sila data, no? Mga pinangga panglawgaw ram ng ilaha, no? Kana mga sus pastilan din na lang yun.